Kining unang pagbasa nagtug-an sa kabalaan sa Ginoo. Unya kay ang Ginoo balaan man, ang mga yawanon makapaduol ani o dili? Dili? Maglisod eh? Wala na ilaing mga lingkuranan diha na namay nilingkod sa atong kuan Pimag, wala na lingkuranan, lay minister ana pa di ay. So ayaw lang rin palingkuras brad aning may kuan laing kita naon na ba dito lang sa Luyo. Sorry ha kay gamay kay tag simbahan unya mao nang do na gitay asyiret kay ato yung daghanon di pa may daghang lingkuranan sa sulod. 5 man na siya. Nya napa may daghan nga 4 ra ka buok. Butangi nagtao, masud pa diri 20 ka buok. Mga asyirets. Wa ninyo ipha? Daghan pa na kaklaro ana 4 ra gon napa magani 3. Himo ang 5. Nya kana sa dian ang kilid tulo-tulo sad na. Nara say tagurha ka buok. Suksuki bag tao ba? Kaysa magbarog dito sa gawas. Dili lang kayo sensitive ning atong mga asyirit. Mura sila, basta lingkod na diha. Okay, say gusto mo so dire. Di apay 20 ka buok. Ako'y nagbuot. Sige, ngari. Sulod. Dadaan ninyo mga asyirit. Magbuwag-buwag lang mo, di lang mo magkuyog. Pero napay mga 20 ka buok. Kadaghan pa na. Asyirit, tanawan ninyo. Nya kamo sang naa dihang 4 ra mo ka buok, ayaw sa moingon di mi pasagol kay sagulin ang inyong grupo Bahala naglain na siyag baho. Tagain ninyo lugar. Kari 4 ra isla ka buok diri. Kuwangan panig usa. Kaya na sunod, napasay kuan, usa. Napay usa, tapay usa. Daghan ang tagsa diya ka buok. Iparago na inyong kilid. 4 ra mo ka buok diya. Si Jesus nagtudlo dito sa dagat. Ang kabalaan sa Ginoo nga nakita sa unang pagbasa, nga niingon ang unang pagbasa, Ginoo, dili ko angayan. Dili ko angayan nimo. Nya, sa may nahitabo, niingon dayon ang Ginoo ni ay anghel or katong kerubin gi butangag baga ang iyang baba og nahimo na siyang angayan. Sa atong ebanghelyo, ang tao nga makasasala kayo sama nila ni Simon, sama sad nato, gikuyugan sa Ginoo, nisagol siya ngadto nila. Nya pagsagol na niya, iyang gihatag ang gahom sa iyang pagkabalaan og naghimo siyag milagro. Ang mga tao nga wa gyud kuha nga isda nakakuha og daghang isda nga hapit na gani malunod ang ilang sakayan. Nya unsa may nahitabo, ang mga makasasala nga mga tao nga nakakita sa kabalaan sa Ginoo og sa iyang gahom, na mas naklaro nila ang ilang sala. Og niluhod si Pedro og niingon, Ginoo, palayo nako kay makasasala ko. Lingi ay mong tupad. Ing naangayan kang mo simbaron. Ing na kano. Angayan kang mo simba. Wa kaysa na. Wa gyud kay angay. Di jud ka angayan. Kami diring duha ka pare, nami sa wa taka la mo da. Naasad samot nang di mi angayan magmisa dire.
Pero nganong nakahimo man taan tungod kay kining kabalaan sa Ginoo nga tuwa ras langit iyang gida nga nisyuta. Dili aron magsaligta. Moingon ta nga, okay na kayo, sige lang tagpakasa, kay total, ang Ginoo, musabot ramang gid nato. Okay ra kay na, kay kanang Ginoo, masinabuton kay na. Dili, aron di ay ta, limpyuhan. Muna nga niingon si Jesus, Simon ayaw kahadlok, kay sugod karon, himuon na tikang mananagat og mga tao. Kung sa may gibuhat ni Simon, isip sukli, sa iyang dako kayong matawag nato bag kalipay nga gihatag ni Kristo niya, gibiyaan niya ang iyang panginabuhi o ang iyang daang kinabuhi isip mananagat og isda. Purting daghana nilag kuha pero iyang gibiyaan. Unsa may hinungdan nga makasata kanang magsige na taghigugma sa mga hinatag sa Ginoo. Labi na ginang kwarta. Inighigugma na tos kwarta ang atong biyaan. Unsa man? Ang atong relasyon sa Ginoo. Unsa may relasyon na tos Ginoo? Paghigugmaay o paghigalaay. Lingay mong tupad. Ingnaw, wa pa mo mag-away sa imong higala? Daghan ra ba kayo mga best friends nag-away? Labi na ato mga politicians, mga best friends. Sa una, sila sige kuan, biso-biso pa, proud pa kayo, isa-isa pas kamot, nana. Karon gi-impeach. Pirmahan, impeach, sila pas una, kuan gyud, suod gyud kayo. Title pag unit team. Karon number 1 pa mo pirmas impeachment. Ngano man? Tungod na kwarta. Kasabutan. Kwarta. Muna, biyain na. Katong isda ang daghan kayo, pwede mo to ibaliga. Kwarta naman to, gibiyaan. Biyaan. Muna, kanang kwarta na sa inyong bulsa karon, biyain na. Ihog nas kolekta. Nyag dili pa gyud paigo, to pay slot dito sa gawas. Ipalit na dito. Awa, di ba iguli ni mos inyo makakita dayon kag Ginoo. Bitaw, unsay hinungdan nga mag-away ang bana ug ang asawa? 95% kwarta ang hinungdan. Nganong magbuwag ang bana ug ang asawa? 100% kwarta ang hinungdan. Nganong mangabit ang bana or mangabit ang asawa? Ambot, ngano ka? Anha na makapangabit og naanay kwarta. Oh, kanang inyong bana, wapanay kwarta, sayo kay na mauli. Hatag patanang kwarta. Jutay pa man, tanawag ma-promote, mahimo na ng supervisor, mahimo na ng manager, dugay na kay na mauli, usay overnight pa na kay business transaction. Lagi. Pari, minus kay kolekta, buutan kayo. Nawag dako na kay kolekta, pirmi na ng mudi off. Di no ni pa, di may appeal father anay. Wa man ko day off diri god. Day off day ko. Wa man say kolekta. Wa magi mahurot atong slot, daghan pa bagay kayo. O na bitaw, ayaw gyud higugma ang kwarta, biyai. Kinsa may atong higugmaon? Ang Ginoo nga maoy naghatag ni anang kwarta. Sige, lingay mong tupad. Lingi ba? Ing na sugod karon di na ko interested sa imong kwarta. Sugod karon di na ko mangayo ana imong kwarta. Na. Moingon din na imong bana. Ay, salamat.
Narabay mga asawa, mga yawanon sa kaistanan. Ang kwartas bana, pangayoon. Nya, ang iyang kwarta, dili ihatag, dili pa gyud i-declare. Nya, ang bana in town, kay binuutan gyud, kay magyaw-yaw mga asawa, og dili ihatag, hatag tanan, o nya, inig pangayo us bana, day, ako niyang pliti. Uy, wapat, nahurot na to. Ay, hurot, ay, kay, nasa ko'y gasto, ato, iunsan ni mo paggasto? Ay, mangayo lang ko gabay na ang pliti. Wa na ko'y kwarta diri. Wa na ko'y kwarta diri. Nya maingon imbana, kadto day akong gihatag nimo. Oh, wa na hurot na to. Sige, impungyoan daghan to gastuhan diri. Kuhaon niyang kwartas bana nya iya ang kunon nga iya. Nya di niya ihatag. Kay bawo ba mo unsay Dios non nga pag gamit sa kwartas managtiayon? Kanini ang tanang kwarta ihatag na sa asawa. Ang asawa mao'y magkupot sa kwarta. Pero ang maghatag og desisyon unsaon paggamit ang kwarta ang bana. Bitaw. Paragod sa ato gong panggobyerno, di ba? Kisa may gakupot sa kwarta ang Central Bank. Di mo ba na? Ang Central Bank ba? Ang sa Finance ba? Department of Finance. Tuwa ditong kwarta, sila nagkwinta na. Department of Management, sila man ang kaubana. Kinsa may tigasto? Ang Executive Branch. Ang kuyaw kung ang Legislative Branch mo na tigastos kwarta. Yang Executive, mura na sa Legislative. Magsagol na gani ni, magkagubot na. Mo nang gubot na nakaroon sila. Kaya nagsagol naman. Ang muhimog desisyon nga mohatag og kwarta o mogastos kwarta, mo budget sa kwarta, mahimong kuha usahay, mahimong mo audit pa. Ang legislative naman, mao na kun ang asawa, mao na gani mo magsigig pagbuot sa kwarta, mao na manager, ari akin ang bana. Inig singhags bana, singhags ang asawa, buwag na yon. Pero unsa may gustos Ginoo, biyain ang kwarta. Unsa may himuon, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Muna, si Kristo na higugmas mga tao, iyang gihatag ang tanan, gahom, gugma, pag-antos, hasta pang iyang dugo, iyang gihatag. Ug unsa may mahitabo kung manggihatagon ta, mahimo sad tang malipayon. Muna si San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa, lipay kay siya, bisag dili siya angayan nga higugmaon sa Ginoo og tagaan sa role isip apostol, magsasangyaw sa ebanghelyo. Kay nga naman, gilutos niya ang nagsunod ni Kristo. Nahimo siyang manlulutos. Pero iya sang giangkon nga sa grasyas Ginoo, nahimo siyang apostol. Og naghago siyag maayo para niini tungod sa iyang kalipay. Dili kwarta ang iyang gikalipayan, kung dili ang privilege nga nahimo siyang magsasangyaw sa pulong sa Ginoo. Kamong mga bana, mga asawa, mga anak, pagsangyaw mo sa pulong sa Ginoo. Ako sad pare, di ko malipay anang inyong ipalit og slot, di ko malipay anang inyong ihog dias kolekta. Unsa may akong gikalipayan nga nihog mo sa kolekta, nipalit mo slot, kay nagsunod mo sa pulong sa Ginoo. Di ba? Luya man kay mo mga naw. Kinsa dinhi ang moingon, Father, sugod karon, ako nagyong sundon ang pulong sa Ginoo. Taas ang kamot. Mao nang wa kita mahalini kayo. Wao di ay ibugo nganon dugay mo kini mahurot ang slot. Tanawa wa gid kayo mosunod sa pulong sa Ginoo. Kay nga to manggong pulong ingon ani man palit kog kausa, human sunod tuig na sad ko palit. Unsa may pulong sa Ginoo? Kung naa gani kay ikapalit, palit. Matud pas Ginoo, buhata ang imong mabuhat karon, ayaw na iugma-ugma. Do not put on tomorrow what you can do today. Kinsa ninyo dihay na ay 100, taas ang kamot.
100 ba? 100. Ang di mo isa, sunugon ang balay. Kaysa na ay 100, ay pamakak. Sige. Tagpila to atong slot sa Santo Niño's Healing Gifts? 100. Hinaut unta nga kamong na ay 100, inyo nang ipalit ditong slot. No? Yung kapader, ako man ning ipliti. Ayaw na papliti. Paglakaw na lang. Yung kapader, ako man ning ikaon. Ayaw. Ang sugo oros Ginoo mo ipalit. Ayaw na pagkaon. Ay sagkaon karon. Unya na lang kaon sa Martes. Yung kapader, patay. Masad anak, suway. Suway, tanaw na itong mamatay baka. Inom lang tubig init. Nawa, di ba ikamartes, hanap na kay kag pananaw. Pero healthy, yapon, healthy. Sige, kaon lang karon, kaon. Wa ka kabantay, taas na di kay kag diabetes. Ikamartes, giatake na ka. Ari na ka diri padiri. Tabangi mig ampo kay na ospital si ko na. Maingon sa ko, mirisi, wa palit slot. Sige, kaon na lang, kaon. Gipalit pa to ni mo diri, inom lang ang tubig, madetox pa ka. Di sa noon sa tanang higayon. Pero, ang point lang is, pangutan na imong kaugalingon, unsa kay gustos Ginoo nga akong buhaton karon. Matod pa ni San Pablo, ni San Pedro, wa gid mi kuha Lord, tibok gabi Pero kay ikaw may nagsulti, ako sundon imong pulong. Usahay ang Ginoo mga igsoon mo ingon, aron do na kay kalinaw, higugmaa imong kaaway. Kapastilan Lord, purti na nakong tagad aning tawhana. Wa gyud nimo bawas na kong tagad. Mo nang wa na lang sa kumutagad. Sige, balikig tagad. Pag tagad nimo, piti dayon ka. Gitamparos ka. Nya pagtamparos niya nimo, ingon ang Ginoo ay bawas. Ipatamparos ang pikas nimong aping. Nya maingon ka, di apay lain day. Imo man tong maguwang. Wa na mo tagad nimo. Tamparos sa kanya pikas, agas na imong luha. Nya maingon din ka, bisag imo pa kong patyon, dili na gid nako gubod ang atong pagkamanagsuon. I love you. Oy, mugakos na nimong buang dako. Mugako, hello ako dahil. Sa aing na dahil, may ratag makanser ka. Ikasunod ang adlaw, na, maayo din na siyang kanser. Nya ari mo tabok nimo. Nya unsa may mo isulti? Lord, sagdilag ako'y mamatay, basta mabuhi lang siya. Nindutan, liwat na kas Ginoo. Tanawas Kristo, namatay, kita'y nabuhi. Karon sad, ihog sa nimo tanan nimong kwartas kolekta ka, bahalag wa ko'y kaon, basta Father, busog lang. Nindutan, no? Ambot, kinsay mo sunod. Sige na, manindog na ta.